Dili unas tong bangko oy. Human na kita tong bangko. Iyan. Gani ya, kapoy kayo. Anong ikapoy mo daw kang wa man kay gibuhat? Kapoy kog tanaw sa imo ya. Anong ikapoy mo daw kag tanaw sa kuwang wa man kay trabaho dra. Alangan naglisod man kagto ko. Nagliso dugdok ko. Perte biyang wawa kay wa ka nagdalag tubig. Alangan nakalimot man ko. Kalimot danghag na jud kay ka. Tuwa nagsikyan ba kay magdula me. Tulog ko to di ko nagdag. Nanasa do. Ning abot na sa nang si batang sipat oh. Kalami gini mo badyakan dra. Ay dala-dala na po ni Muskian. Dili manggudya magdula ron niya. Kalawar ko no paluy-luy pagtingo kalami gini mo bigwasan oy. Ano na ito makadila na si kuya? Alangan magkadidit-didit ta dito naman ng kuya. Wontak ka ni gawas. Oo, unsa man yung gisabot-sabot dira. Eh danihon na po nimo niya kung manghod ba nga ka. Kamao jud kay ka dagatay ba. Kaya katigangan na. Iyan magudi wa nagdalag tubig, gastang iga sa kay lami kanon ro no. Lami kaunan niya, bugnaw. Ito yan, ay namaligya dito kay Skindi. Lami kay ito ba? Uwasa man nimo nakitaan. Una dito. Tarong ba? Lagi. Bantay bitong mga ate kasi. Mupalit ko dat adre kong tindero. Nakawat to dito ka. Karon makakaon na kag ice cream ay sige kuan ra ya. Napay ko dagway nimo. Babog na! Ha? Nay mo palit Skindi. Ay mo palit iskindi? Asa dapit? Ito. Layo? Layo o dool ra? Uy, Dool ra? Sure ba? ulagi. Upton ka ini pagpakyaw ni. Upton yun ini pagpalitanan? Sure oy. Bantay ka ha, bantay ka bataa ka. Tara, tara, tara. Dugay mo kayo ya. Okay gani ni sip on mo nagagas na. Yan. Uni? Uni, boss. Palit na ka, boss? Mo na ang skindi. Iskindi, bago. Dili ba na pagka nakabugay mo magamit gino sa hay. Ah, na iskindi. Pakyaw, pakyaw naman. Pila man eh. Kini? Pila? Tag G's. Tag G's ang isa. Iskindi. Oh, Bulok abuok boss. napulo. Yo, Unsi, utna na ni boss, pakyaw sige, ba? pakiwan na ko na, sige. Ang yun mo? Ang yun ako, ano yun ang Sige. isa, sige. Unsi ni kabuok. Sige bok. Oh, bahurot na ninyo. Boss, Purot, oy mo ang puting. Sa mande. kasi gusto ni mga flavor day. Mangga, Mangga, ay strawberry. strawberry. Ano sa tanaw sa nako boss ha? Ay, mangga na lang boss. Ah, okay lang mangga. Nya boss, nakipinya ko orange dia boss. Ah, sakto jud kayo boss. Si boss ha? Oh, naagin boss, kumpleto ni boss. Oh, tulo ka klase. Ah, karon lang tulog klase biya kung pagya muna. Kana lang boss. Utno naman eh. Utun ko na. Oh, sige, kini. Oh, dara mga flavor boss. Gunitin na ang flavor. Ani. Ang flavor na mo na ang kwan, orange. Ani, unsay tawag ani oh. Oh, saging. Napoy flavor de umba. Oh, parang ice. Oh. Di ba ice candy, ba ice candy? Ice candy gani. Ice. Kindi. Ano na? Wala tanan boss. Sa katos boss. Nadre. Uy, isa. Sa katos mo na ni. Sa mga iska man eh. Sa iska mo naman ice candy. Ano mo? Kau pataka na mo magdala rin kao na ako. Sige baligyas to ah. Tagjis mga isa. Ay Skindi man na. Ice candy, hapak ko ni senyor. Ako nito ko pra. Kuang kwarta ha. Still na ning kim sumani na atik pajogoy. Ikaw na unsa mo kaniya? Ganto patunimo dito. Ato apa sa dito? Scott na nitawanan ni gang baligam no ko guys og kindi. Namo naman yung panahon ron ay.